O hayo kinayo ada istoryak napartak lang dato yung istoryak panggit kini ang tiyang ko man ta nag-comment nga ron so na about the muling-ling ata manirisim mi gamin ag muling-ling kakabsat lano no bigbigat agkapkapi kami pailaang mulmuling-ling kami sa amin to napagtanto nay malim gaya mo na umpay nabubrame dapat gagangin ang tiyang ko ka kasi nag-start so na trabaho na kasi lang naglaba damdama na panagwalis tapos di kalagit na antiwalis na damanin na panunot na nga ubrain naginaw habang ginaw mulmuling-ling ay kinsarding na pala ginaw napana sinubyanan di lablabaan na tapos madina pa yung nalpas di lablabaan na ada nakita na jay arubayan na kailangan na kaykayan nagkaykay di kalagit na anti kaykay na ang sarding naman ta napanunot na daji walwalisan na di unig tapos pag unig na di balay na napanunot nagkapipay lang ta nabanbanog kanusuna maling nga kasi nakadado nga rugrugyanan na nga trabaho kas laki niya nga ilitan niya dita basta na manungal daw daytan kinapingkaw kita niya tapos di ka mo no kailan kung rugyanan mo dayta mungkin na gano'n nyo dapat lablabak dito kahit naing turuga dirabe dapat lang ti kukupinik man yung gilayan tapos mintat ka okay na natin apang kugayam apang kugayam ko hindi gimanok ko mata pa apan pa lang tumakin ni Jasper di manok ko nga naipupo kapang ko pa lang gayang mga kuwain parwarain isarding ko pa lang timangan nga na nalipata kasi ito yung manok ko na ano oras ag alas 11 tanto magaman puro Facebook at lalo data nagkaroon ti Facebook Reels ay na okay na malpasak ti ag Facebook kapan ag TikTok malpas ti TikTok kapan ag ti YouTube na napagtantok ke umpay nabubra okay na kaasi daniyawan ti danumdan okay na kung kunada kinyakaon okay na mamabay ka men ay okay na agdapay no ka ti vlog niya ki alay ka ti pagdanuman dana kabel ko jay dama panunot ko nga obray nga ka nalipatak nga nikan suda ti danum dagmalmalay naitig ko di danum dan dito pa yung rabbit ko kumusta kayo dito sisibiyag ka pa lang at ang tumagang tinamamanmanak kini anjang ati gamin ni anjang gamin bad influence data